ang imong gugma, akong Pinoy anan, ang akong kalipay, akong katagbawan, ang usa ka adlaw nga kauban ka, bahandi ngaway makakumpara, kung kauban ka Ginoo. Way Mapungahong kagabhion mga igsoon, mag-live na ta. Late tagamay. Late tagdako. Akong Pinoy anan, ang akong kalipay, akong katagbawan, ang usa ka adlaw nga Nagigiliw kanina kakana naman yun. kauban ka, bahandi ngaway makakumpara. Kumusta yung adlaw mga igsoon? Ako nag-ampo kanunay inamos maayong kahimtang, maayong panglawas ug duol sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nining laing kay gayunan nga mamalandong ta sa iyang pulong mga igsoon. So ako sang i-share itong live igsoon, kamuda pwede na mo mag-start og share. I-mention yung mga higala igsoon or makadungog aning mensahe sa Ginoo karong kagabion igsoon. Okay, done sharing? Kumusta mga kaigsuonan? Di basta. Salamat sa Ginoo. Naomi ko, pastor from Shiga Kin. Shout out sa akong pamilya. So man ni hinapon man. From Davao City, Toril. Salamat sa Ginoo igsoon sa higayon kadasig iyang gihatag, no? Sa iyang ubos nga lagad mga igsoon, mag-live na punta ron, no? Ganina dai bugoy kay ning chat nako dami account. Bantay mo nag-post nako. Nagkahatag lang yun na sila galigre, no? Pero tinod lang igsoon na kuratan ko tong gipasangil ba nga chib daw, no? Chib o Mustang nindutag matinood na oy, no? No, sa tinuod lang nangandoy ra ba jud ko for wheels, no? Nindutag matinood na. May mga bosses no gamagama ba nagsalig na tag tights, no? Kung sila kay moaris tong posisyon, no? Kay ngom bitaw ngiga niya dami account gigamit wa gali sila kasuway simba diri, no? Pangutana naa ba ika tights? Wala kay balo diri sa sitwasyon na to ba? Yes. Kanang mga ingana nga pulong igsoon, naamang gyud man jud kalikayan nga siguro nay uban ingana nga mga lagad sa Ginoo, mga pastor or unsa man diha, pero ilahan na, no? Di man gud ta pwede generalize na to. Magkatawa man na ilang bas no nga wa jud ko matando kay kaingon ko unsa naman ni sila, no? Nagkabuang ang demonyo. Yeah. Usa lang ipapasabot na igsoon natandog ang gingharian ni Satanas, no? Natandog ang gingharian ni Satanas. Yes, natandog apikti ang mga demonyo ngano man daghang mga kriminal ning duol sa tilan sa Ginoo. Di ba tawag i-mention ganina mga igsoon daw i-mention ba nga Brad nako barangitang palahubog adik-adik sa iyang lugar gibag-o sa Ginoo. Ako siyang i-mention sa comment ako inan Brad gipangayuan bakit kag 10%. Katawa mo ko na nila, no? So nagingon mga igsoon nga ang kahoy nga mamunga batuon gyud na siya. So chill lang mo mga igsoon kay ang uban nahining comment nga abante padayon lang pastor ay papikto. Wa jud ko na piktuhi bisag gamay. Mo bitaw excited ko mag-live kay wa ko pakialaman na nila, no? Pakialaman ta na nila nga ang atong gilagaran Ginoo man di sila, no? Mao ginay kasagaran nila ilabay sa mga pastor, mga lagad sa Ginoo. Nagsalig sa ikapulo, no? Ang nagsalig kwarta ba kung gisaligan igsoon. Di na ko musod ng mga prisuhan, wa man tay ma-opering diha, no? Ako mga igsoon, ako bitaw gichatan, ako sang gichatan katong nag-message na ko igsoon nga. Tagaan di ka og number sa hipi na mo. Disclarin, police station, unya. Ako kang ipa-istorya niya kung nagipangayuan ba na ako ng 10% or nangayo ba ko? No, wagali ko nangayo, bisag piso. O sa igsoon, di kalikayan, nga naay mo hatag na ko kay na bless, na panalanginan. No? There are so many times kaning balibad ko, apan mo ingon sila, pastor,
pangtubi lang ni pastor. Wa ka nangayo pero pastor tuguti ko nga mupugas. Nangayo ko. No? So nga na mauna na magkatawa ko igsoon nga na bitaw pero sa tinod lang mga igsoon ako nang kinaon sa 12 years nako kapin nga nagwali. Normal ra na igsoon kinaon na naka-built-in na sa akong kinabuhi. O kana sila mga lamas na igsoon sa ako ang pagserbisyo sa Ginoo. O diha kanila na lami ang ako ang Kristohanong kinabuhi. O wala na sila boring ang akong pagwali, boring akong pagpagamit sa Ginoo. No? Aligri kayo ang kinabuhing Kristohanon igsoon pero no anak ko ba ayay gisugo ni. Or leader bagito niya nagdami account. So mo koy pakialam na igsoon kay ako sad na silang girespeto ilahapon na. Pero nakulbaan lang ko niya, basi na may tabo ba? Ako ikso, hindi ko manungo. Pero dihay mga nagpakauwaw na ko, I guess, as far as I remember, tulo. Tulo na yung nagpakauwaw na ko. Di lalim ang kamatayon, nga ilang na ko. Yes, tinuon, di ko manghambo iksoon. Naminaw ang Ginoo. Mabitang chill na kayo mga pagloses, diha, joy, klaro, nga giyagayagaan, gibinuangan ko. Gipasundayag ako nga sa kadaghanan iksoon. No? Naiusa nga wala siya namatay pero grabe ang sakit niya ron. Wa man tay mahimo ana, wa man ta nagampo nga gabaan sila. Pero ang akong gituohan igsoon ang pulong sa Ginoo nga kinsa katong mulabay nimo, mulutos paubos ra. Iampo sila kay ang Ginoo ray manimalos mo kulbaan ko ganina kay giingnan ko maghikog pa ka mamatay kasus kay ingon ko Lord. Ayaw lang intawon. Ako igsoon yes honestly kung makabisita mo sa church na mo igsoon, sultian ta mo. Akong papa igsoon before gilutos po ni. Giingnan ni siya na ay taga dirira po dapita sa mo ang ingon nga. Kanang si Pastor Dumanon, pastor mo sa akong papa. Bukan ko nag-o. Kanang iyang gidala-dala nga yuki kay akong papa hilig nag-yuki kanang ukulele bitaw. Ipuspos ko na sayang o. Abi no igsoon pila ka adlaw lamang katong ning ingon nga ipuspos sa o may namatay. Unsa gikamatyan? Ang o niya gilabay og bato, gihampak og bato, patay ditso. Sa akong ministry so nga gipiyal sa Ginoo, himaya sa Ginoo lang, himaya sa Ginoo. Daghang ingana nga mga netabo igsoon. As far as I remember, tulo ang ikaupat igsoon, grabe og balatian nga nagantos hangtod karon. Gipagawawan ko, yaga-yagaan ko, gibugal-bugalan, wa ko mag-expect nga grabe. Gilabay kog sakit kay nga istorya. Ning hilak ra ko sa Ginoo, Lord, kita nimo akong luha. Mao na nga kublan ako kanang mga pamasangil about tithes and offering as Ginoo. Way epic. Mao gani nakadasi na kay para nako ako para sa ko igsoon is affected ang yawa natandog. Matandog jud ka ano man. Daghan na mga himaya lang sa Ginoo no sa wa man gyud ako igsoon. Dili pud ako ang nagkabig. Instrumento lang ko ni Lord no. Daghang mga kriminal igsoon. Gikag prisuhan igsoon gibag-o sa Ginoo. Basta na napa ko'y disciple Rickson na og disciple na ko nga hitman gyud na siya. Yes, ilado na diri sa muaw niya. Hangtod karon ang iyang tiil na ay bala pa sa 45 kay wala pa man gi-operahan sa doktor tungod kay maapektuhan niya ang mga nerve. Daghan kog mga ning sunod na ko igsoon himaya sa Ginoo nga na-bless akong kinabuhi mga ngilngig kay kinabuhi. Mabita tong nay nagbas na ko diri kabantay mo. Nay nagbas na ko diri igsoon. Suko kay siya. Ning chat siya nako ingon siya, "Pastor, kay gikan man sa prisuhan niya, yang kaso murder." Ingon siya, "Brad, basta mo reply nako ni siya, tuon ko ni tablahon ko ni ko, ayaw brad, ayaw pag ana di tani. Akong gibadlong. Kay ako igsoon tinud-anay ni akong pagserbisyo sa Ginoo kay kung butong naon kaning pamastor kung ako ra kapoy. Kapoy kay sige gwali. Lami tong magtrabaho kas opisina, magtrabaho kag unsa nga medyo chill siya kani igsoon grabe ni. Ampo ka mga igsoon nga taas kay ampo nga kana bitawng nadyo kay quality time ni Lord kay kung dili ka magbabad pud kung dili ta mo pundos pag ampo kita man puy unahon og bira sa yawa sa panuway. Isam day unahon atakiyon sa yawa ang alagad sa Ginoo ang katong leader. Automatic naman ang mga members or unsa mga disciples maapektuhan basta mauna ang leader, di ba? Mauna nga dili lalim niya yanu-yanuhon nagana so igsoon. Ako ara nang gikatawaan igsoon kay ingon ko, yes! Pagkakabayo, yes! Salamat Ginoo. As in gamay nagkatawar ko, ipik ko, ngiga. So akong gipasalamatan igsoon kay sign na siya nga buhi atong ministry. Unya sign na siya igsoon nga na shake na to. Praise God for that. No? Kani siya nga page igsoon naka-shake ni sa gingharian ni Satanas. No? Di ta mahadlok ang mga hurat-hurat sa hurat-hurat ba nga
Wa kita mahadlok sa una nga demonyo atong Ginoo. Karon na ba nga ang tinuod nga Ginoo mahadlok ta? Amen. Muna siya mga igsoon, no? So akong gipasalamatan tong nag-message na ko ganina niya. Akong ta siyang i-trace up ba, no? Kay below the belt naman putuyahan niya kay bawa yata nga pwede ta mo duol sa ato ang mga otoridad kay kabalo ba ya mo igsoon nga naapog ko nila. Pero nagwasas nonsense, no? Mayon ning si Lord atong tugutan nga mulihok. Kay di ta makasala, no? Ana ra na chill ra gud tanong sa. Gamay ra kay na istorya ra man na ang mga ubang Kristohanon gali sa ubang dapit sa kalibutan nga grabe ilang paglutos, physical, no? Grabe. Ang uban gipamatay, gipangbumbahan. Kita istorya ra, no? Why effect? Wala. Mabungahong kagabihion mga igsoon. Abante ta. Shout outs to ng mga followers and viewers, subscribers. Mga new followers, welcome kayo mo ning page. Mabungahong Kristohanon unya kuan. Salamat sa inyong pag-invite, no? Sa mga followers na to diri nga inyong gi-invite inyong friends nga mo follow sa tong page. So this is for the glory of God. And then sa uban sad nga wala makabalo nga nada tay YouTube channel igsoon nga dili pa lang nadugay na og himo tungod kay daghang nag-request nato nga nindot pastor nga imong live ba maglisod kog download sa Facebook pwede nimo i-transfer sa YouTube. So mao na naghimo ta igsoon og YouTube channel para mas dali ma-save atong mga videos nya mas dali ma-download nya masunod daw. So ang atong YouTube channel igsoon is sa wala makabalo no mabungahong Kristohanon gyapon na. Ang profile picture niya, akong asawa, akong kauban. Dagan ang tanan ko, minyo, nakapastor, yes, minyo ko. Nami anak ko sa. Itagaan ko sa Ginoo asawa. And, ini-click ninyo na ikso, nadri sa caption. Nasa caption ani nga live na to, nadri link sa, dalhon ta sa YouTube channel na to. Pwede ra mong subscribe kay, wala man ay bayad, pray man na sila. Siya ikson, para updated ta or ma-notified ta sa mga new videos nga i-upload na to. And after ning live na to, ako ram po ning i-upload dito. Aron dahil sa yun ram mo, replay, ano niya. Ang nag-request igsoon, ingon siya nga, indot magod pastor kung sa YouTube kay maka-bluetooth speaker ako diri, mangugas ko plato, maglungag, unya masunod na daw ba? Pwede man daw sa playlist, no? So, again, thank you kayo mga igsoon sa inyong panahon, higayon, nga gihatag sa Ginoo. Mga viewers, thank you kayo, no? So, actually, usa mo sa nakapadasig na ko, nakapamotivate nga, daghan pa jud mga tao nga ganahan og pulong sa Ginoo. Again, nagistorya mi last time during the drug symposium nga usa ko sa speaker dito sa Antequera, Bohol. Akong nagistorya mi sa akong amigo nga hepe dito. Unya, ako sa ingnan nga nga bay ngano man ibay no nga naay mo mubas na to mo kontak pang Ginoo pero kana nung nagtuwa diha nay nakita na nag-underwear diha nagsig unsan lay gibuhat diha nga makita na lang di angay makita dia wa may mubas mao lagi bay ana happy mismo mao bitaw bay no ayop sagdil na sila bay oy basta di kali ganag pang Ginoo sayawa na o nga na siya no so mo na mga igsoon nga abante ta ay lang mo kabala ka igsoon uban nag-worry na ko nga ayaw pa no wa jud ko natandog 0%. Nakatawa ra ko nalipay ko kay every time nga makadungog magugog mga paglutos igsoon nay mo sulti na ko dili maayo para nako is great sign nga namunga ta. Kay dili man ta batuon kung wala tay bunga. Amen. Na-attract lang, nasuya igsoon. Nasuya kay daghang kay mga testimonies nga salamat ko sa Ginoo kay gigamit si Pastor James ani maunay na nga daghan kayo na di na ko kaihap ana igsoon. Mao na nga ang yawa affected, delikado ning tawanan ni no. Ano ba no? Pero ang pulong sa Ginoo nag-ingon, if God is for us, who can ever be against us? Wala tay gangay kadlukan na unsa, no? So again, salamat kayo no, mga viewers, followers, subscribers. Thank you so much. And before we proceed, I just want to encourage everyone, to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. Pasensya na kayo nga dili na ko mabasa inyong mga comment diri no kay magsige man kog yaw-yaw diri mo ana na po ko madugay ta no. So akong shout out karon tanang mga piniriso. Akong shout out karon ang tanang mga jail officer, tanang mga warden, tanang mga security guard, tanang mga higala na ko followers na to sa Armed Forces of the Philippines. Daghan dia mga military, no? Unya mga brad na ko long live kanunay brad uban sa grasya sa Ginoo. Skiptron, Saya Skiptron in Arms, Skiptron International, Bohol Skiptron in Cebu. Brad, mga brad, ayo jud kalimot ako as usa sa advisor, ako ang
kanunay ipahinumdum ninyo nga ato yung ipataas ang ngalan sa Ginoo. Kay mao nay sekreto sa long live, taas nga kinabuhi. Without him walay taas nga kinabuhi mahitabo niya. Dili sa ta mabuutan ana. Dili ta mahimong mayong ehemplo kung walay Ginoo. Amen. So atong ipataas ang ngalan sa Ginoo, no? Number 1 sa tuang doktrina, God first, di ba? So atong ipataas ang Ginoo. And then yes, Scripture in Arms, shout out mga brad na ko diha, and of course tanang mga kapulisan nga nagtan-aw karon. Luzon, Visayas, and Mindanao, mayong pagtan-aw, mayong pagpaminaw, and mga kapulisan sa Camp Osmeña, Cebu. Okay. Sir Paul Acosta, wa ta magkita last time sa diha ko sa Cebu, sunod na lang. Okay? O niya, diri sa mua sa Bohol, sa Barracks, Tagbilaran City. Shout out. No? Tanang mga amigo na ko nga hepe, shout out. And then, ako din gi-congratulate, no? Ang bagong hepe na mo diri si Police Lieutenant. Okay. Sir Amba, sir. Congratulations. And gahapon man siguro to nga mong hepe diri si Police Captain Sir Eliazar Milumida, aning retire na magud siya mga igsoon, no? So para ni Sir Milumida, sir, thank you kay sa imong pagserbisyo, imong presensya. Nag-uban-uban ta. Salamat kayo. Daghan kitag memories. So, akong shoutout karon si akong brad from Saya, Scripture in Arms, si akong amigo sa nga happy doon sa Dugan, Police Captain Albert Chator nga naa karon sa Kandihay Police Station. Akong classmate, Police Captain Jasper Reyes, Police Captain Serenan Romulo, Brad Arms day akong gi-shoutout, brad sa nanako happy sa Talibon Police Station, Police Captain Sir Melioria, ug akong gi-shoutout sad si Abay Unyot Introliso, Police Captain Unyot Introliso nga nag-schooling karon nga padung na po na siya mahimong major. Nakasa akong prayer bay, kabalo na kadiha, no? And of course, akong shout out si Major Ray Olar from Loon Police Station. Tanan nga mga kailan ako, mga kapulisan, ako mga classmate, mga bombero, mga classmate nako during my criminology days nga wala nagpulis nga nasa fire, nasa bombero. Shout out, maayong pagpaminaw ninyong tanan. This time we have 171 viewers, and akong gi-shout out ang almost 152,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Akong ipataas ang ngalan sa Ginoo igsoon, no? Actually, hapit na ta mag 152,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Kaya akong gi-check ganina is 151,000 unya nay 900 plus. Oh, di ba? Hapit na ta 152, no? And akong gidayeg ang Ginoo ng tanan kay kung wala sila, wala gid, no? As what I have said igsoon, nowadays dili kayo ka basta-basta tan-awon kung maghisgot ka Ginoo. Dili ka basta-basta daghang viewers kung Ginoo isgutan. Pero abante ta ato ning gibuhat dili para sa kuan man, para sa nay ma-impress nato, kung dili para si Lord mahimaya igsoon. This is for the glory of God. Amen. Wala ko'y relihiyon nga gipataas ani, wala simbahan, even myself, kay kung ako pang ipataas kung kagalingon ako na nang butang akong name ani nga page, pero wala igsoon. Ang bugtong giisa gipataas nako ani nga page igsoon ang ngalan lamang ni Jesucristo. Amen. Kay siya hinungdan nga nakabaton kog kabag-uhan. So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite Him sa atong pagabuhaton karon, kay kung wala ang Ginoo, wala iyang Espiritu Santo, dili nato matugkad, mapalawman ang pulong sa Ginoo. Amen. So let's pray. Hallelujah. Father in heaven, Lord God, this time we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another great privilege, blessed opportunity. Ngayon mong gitugot na usab ka namon ining kagabhion. Taliwala sa among lawas kapoy, Ginoo, sa mga gibuhat, Ginoo, karong adlaw. Taliwala sa kabisi, but still gidasig minimo nga mohatag og higayon mamalandong sa imong pulong. But Lord God, before we proceed, unas tanan, susiya mong kasing-kasing, susiya mong unahuna mong pagbati, Ginoo. Kung na may mga butang sa mong kasing-kasing, Ginoo, wala ka mahimaya, pasaylo ami, limpyuhi mi, Ginoo, hinlui mi, himo aming takus, mamati, mamalandong, magisgot sa imong pulong. And tagay mi kasing-kasing madinawaton, Lord, mapainubsanon, willing musunod sa imong mga pulong, o tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Tagay kalinaw among hunahuna this time, Lord God. And this time, I rebuke every spirit of destruction in the mighty name of Jesus Christ. Walay makabalda, walay makasamok, Ginoo.
But I declare victory right now in Jesus' name. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers right now. Bisan asang dapita, makadungog, makakita ani. Bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo, ikaw Ginoo magapanalangin kanilang tanan. Imong ipabati, imong gahom kanila. Imong hikap, imong lihok. Ang manifestation sa Holy Spirit, Lord God, masinati na mo this evening as we meditate your word. Ikaw lamang among ipataas, Ginoo. Let your will be done. Holy Spirit, this is your moment. In Jesus' mighty name we pray. Amen. So this time we have 188 viewers and counting. Okay? Salamat sa Ginoo, nakatanaw na po ko sa imong live, Pastor, uban sa tumbuhi nga Ginoo from Brother Nathan Dave. Okay? Praise God. So, let's proceed kay kung anak diri sa iyo na kay ni natug kay mopaso na ko ni siya ugma kay na honor daw siya. So, nami event tomorrow no sa school. So, mao na nga mag-rest me early in the morning. Unya, a good friend of mine tells me earlier nga kaninom daw mga igsoon katong last time sa Cebu katong may bisita ko atong Brad bitaw nako nga nakapusel bitaw tong Brad Renz no. Ugma naa daw diri iyang brother nga magulang. So gusto sa akong barkada usa nga taga diri nga mag-meet me. So maybe mag-meet me ugma sa brother ni Brad Renz no. So daghan kog mga buhaton ug mga adlaw but maningkamot ko nga basin mag-live kay puntag sa iyo sa buntag. Di ba? Mga around 5 AM. Okay, pwede na. Para sa Ginoo ato nang himuon. Yeah, let's proceed. Praise God. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Okay, so our topic for tonight is about anointing. Anointing, power ni Lord Igsoon. The truth is, sometimes dili epektibo ang usa ka wali or in everything we do sa ministry sa bulaton sa Ginoo dili ta effective kay nagkulang ta ni kaning gitawag og anointing. Importante na igsoon. Because according to the word of God, only the anointing can break the yoke. May makabugto ang dihog. Naidaghang mga wali igsoon, naidaghang nagpagamit sa Ginoo nga dili sila effective, no. Ang ilahang ministry, I'm not comparing myself to them, but there's something wrong. Karang mura bitaw, kabantay mo, nang maayo kay muwali, pero mura maghabol. Bantay mo, naba mo inaobserbaran? Nindot mo istorya, nindot muwali, pero mura magdi kadulot. Pero kabantay ka na, igo-igo ra muwali, pero ngano mga natandong, ngano nakahilak man ko, mao na igingon, anointing. Na diferensya. O kabalo pa mga igsoon nga ang anointing, dili sad na siya basta-basta mo kanaog. No? Nagdepende na sa ato ang kasing-kasing, kung unsa ta katakos. Amen? So, ang basahon diri igsoon, and again, ang anointing igsoon, dili na magbase sa imong training. Bisag pila pa ka seminaryo or Bible school ang atong gihuman. Dili na diha magbase ang anointing. Amen? Kuha. Ngano makaingon magkapastor? Natay basihan. Pulong sa Ginoo. Okay. 1 Samuel, Kapitulo 16, versikulo 7. Again, 1 Samuel Kapitulo 16, versikulo 7. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtanaw sa iyang panagway. O sa iyang pamarog. Maskulado. Snappy kay ba? Okay? Kay dili siya mo'y akong gipili. Ang akong paghukom, dili sama sa paghukom sa tao. Kay ang tanawon sa tao, mao ang panagway. Apan ang tanawon sa Ginoo, mao ang kasing-kasing. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay. Tonight, igsoon, this evening, remind ta ni Lord. Kung unsa gyud ang iyang gitanaw, kanato. Giremind ta ni Lord, igsoon, kung unsa gyud iyang gifokusan nato. Kung unsa iyang gitutukan nato, ang atua bang talento, ang atua bang kahanas, ang atua bang kamaayo mo istorya, ang atua bang mga hiyas igsoon, ang atua bang nahuman, ang atuang mga achievement, ang atuang mga diploma igsoon, o unsa man diha igsoon. Ang gitanaw ni Lord, labaw sa tanan. Ang atong kasing-kasing. Amen? So kaning gingon rin sa balaang kasulatan sa 1 Samuel 16 City.
Mao ni siyang event igsoon. Actually ako na ni siyang share before. Akong balik ko ni kay nindot ni. Kay nowadays igsoon, paminaw mo ang nangita si Lord og mga anointed gyud. No? Nga naman, ang kalibutan karon nagkadautan. Ang kalibutan karon lahi na ang generation karon igsoon, ning level up na ang kasamaan. Ang kadautan, grabe na. Gusto si Lord igsoon og mga anak niya nga fully surrender kaniya. Kanang totally ning obey yun niya. Kung maingon siya, biyahe na, buhiin na, talikda, buhian o talikdan niya, kanang matinud-anon sa Ginoo. Kaya nga naman, mauman ay bubuan niya sa anointing niya. Gusto si Lord igsoon nga mag-raise up siya og mga anointed worshiper or worship leader, anointed preacher. Kaya nga naman, ang mga katiga sa kasing-kasing sa mga tao karon dili basta-basta madutlan og wali, nga wali-wali ra, nga way dihog. Again, igsoon, ang katigang kadautan sa mga tao karon igsoon, karon nga panahon na, dili basta-basta madutlan og wali, nga wali-wali lang nga nagsalig lang sa kaulingong kaalam, no? Tawhanon. Kinahanglan og dihog ron. Kay kung walay dihog, dili na sila makahinuklog, dili man kadot anointing mao na. So, kani siya igsoon, mao man guni ang event sa katubitong si Samuel. Katong ibasa ganina ba, nga niingon si Lord nga ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao. Kamo mga tao, nagtanaw mo sa panlabas, nagtanaw mo sa physical appearance, nagtanaw mo sa inyong makita lamang. Apa nang akong gitanaw kanang wa ninyo kit ang kasing-kasing. Okay? Again si Lord nagtanaw sa kasing-kasing. Okay, now mao niyang nahitabo igsuon sa katuning gisugo ni Lord si Samuel nga i-anoint niya ang anak ni Jesse. Unya mao to atong tayma igsuon ang napusuan ni Lord nga iyang dihugan kay wa may lain kung dili si David ang pinakamanghod, no? So si David atong tayo maigsoon wala man kay si David igsoon nagbantay man sa mga hayop kay mao man na si shepherd man si David, no? So ang nabilin dito sa balay igsoon katong mga igsoon ni David nga mga professional soldier, katong mga sundalo gyud, no? Mga maskulado, mga snappy kay ba, no? Mga naay muscle ba, naay muscle. Naay mga muscle igsoon, mga nagsige workout, nagsige exercise, mga well-trained igsoon, no? Saktog training, mo inaabdan ni Samuel. So pagkita ni Samuel, uy, mao ni maskulado. Kani may nindot ni mong hari, kay matso kayo na muscle. Di ba? Mao to gipili ni Samuel apan gibadlong sa Ginoo. Hoy, di na mao. Di na mao Samuel. Sino siya oh? Balikon. Mao ni atras ta sa 6 oh. 1 Samuel 16 size nagingon re. Sa pag-abot gayud nila nakita ni Samuel ang anak ni Jesse nga si Eliab. Nagtuo siya nga ang diha sa iyang tubangan mao na ang pinili, no? Sa Ginoo. Kaya nakita niya nga presentable tanawon, macho, okay? Pero ang tubag sa Ginoo mingingon siya nagtuo siya nga diha sa iyang tubangan mao ang pinili sa Ginoo. Apan ang Ginoo mingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway. Okay? O sa iyang pamarog. Breeze out kay ba? Kay dili siya mao'y akong gipili. Ngano di ay? Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao. Okay? Kay ang tao, tanawon man gud sa tao, mao ang panagway, panglabas ba, physical appearance, apan ang tanawon sa Ginoo. Mao ang kasing-kasing. Sa 8 unya gitawag ni Jesse ang iyang anak nga si Abinadab og iyang gidala tubangan ni Samuel. Si Samuel mingon, dili usab siya may gipili sa Ginoo. Hangtod naabot ang tanang anak igsoon except David. Why napilian si Samuel? Mao tong si David. Now the question is, why God chose David? Nganong sa kadaghan sa mga anak ni Jesse, ang gipili sa Ginoo katumang ang pananaw sa iyang aman katong murag ultimo lang bitaw, bata. Pinakaubos. Tungod kay si David adunay kasing-kasing nga mapainobsanon. Si David adunay kasing-kasing nga may nadlokon sa Ginoo. Yes, si David walay training pareha sa iyang mga igsoon nga mga soldier. Si David dili professional nga manggugubat. Hinon ang iyang experience, nakapatay na siya leon katong mga uso nga mutukob sa mga hayop, pero dili gyud siya ang iyang training igsoon dili gyud para sa panggubat nga qualified siya nga matawag og mahimong hari sa Israel. Physically, si David igsoon dili siya qualified.
Apan nakita sa Ginoo nga iyang kasing-kasing qualified. Yes, physically, physical appearance, dili siya angayan sa tawhanon nga pananaw. Apan sa pananaw sa Ginoo, mao niya nga akong alagad. Mao niya akong gipili og napili nga dihugan. Himuong hari sa Israel. Mao'y mulid sa akong mga katawhan. Kay nga naman, iyang nakitaan ang kasing-kasing ni David igsuon nga si David mapainobsanon, si David may nadlukon sa Ginoo. Si David igsuon gitawag do siya a man after God's own heart. Aduna siya kasing-kasing nga masinugtanon sama sa kasing-kasing sa Ginoo. Bitaw? Mao na nga si David ang napilian. Ang kasing-kasing ni David maoy gibasihan sa anointing ni Lord. Tanawa? Kabantay mo? Gi-anoint siya ni nga time, no? Nagkuha sa unang panahon, kay naman ito yung sungay-sungay, bitaw niya, nailana, oil. So, iyang gibubuan, gi-anoint ni Prophet Samuel, si David, nga mahimong hari sa Israel. Gidihugan, dihog nga gikan sa Ginoo, anointing ni Lord, no? O dito, nagbase si Lord sa kasing-kasing ni David. Wala nagbase ang Ginoo mga igsoon sa training. Mao na yung gingon yung igsoon. Daghan kay rog mga tao nga mga lagad sa Ginoo nga graduate og lain-laing Bible school. Abi kay dili tanan ako'y amigo mga buutan, mga humble kayo. No, murag wa kay eskwela og Bible school. Pero naiuban nga murag dako nang igsoon kay naka-eskwela seminaryo Bible school, mga banggiitan, mga valedictorian, salutatorian, mga na-honor sa Bible school, murag ila lang gi-lockdown ang uban nga wa kay eskwela. Wa sila kay baw igsoon nga ang Ginoo wa nagbase sa atong nahuman. Si David, gitrain ba dito si David? Diba? Gitrain ba to si David? Diba katong pag makigsangka na siyang Gulayat, gisuluban, gali unta siya ni Saul sa katong gitawag o kanapitang suot or uniform para sa mga soldier. Diba? Pero gibugatan si David, di siya ganahan. Kasi si David, ikson wa mo agi na. Wala siya gitrain. Inga na iksoon nga mahimong manggugubat. Si David ultimo, and aside from that, bata siya. Dili siya qualified. Dili siya angayan. But, nakita ni Lord nga ang iyang kasing-kasing takos. Mao nang gi-equip siya ni Lord. Gibubuan siya ni Lord sa anointing niya. O katong nga anointing, katong nga dihog, maoy nakapapilde ni Gulayat nga higante nga wa pa nakaagi og pilde sa panggubatan. Pirmi to daog. Si David igsoon first time pa to niya na encounter ingato kataas nga tao. Pero tungod kay si David gitawag sa Ginoo, tungod kay si David ultimo sa pananaw sa mga tao pero naay dihog ni Lord. Mao tong effective siya. Abi yung maigsoon ang makapa-epektibo manggod nato ang anointing ni Lord. Once natay kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, anda magpa-correct, no? Dili magpaingon nga sakto permente. Ganahan lang mo nambag mo counsel pero kung sila'y tambagan masuko, dili na ganahan ang Ginoo na igsoon, no? Garbo na fried chicken tana, no? Dili na pwede, no? So si David nakitaan sa Ginoo igsoon. Si David nakaplagan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing takos angayan sa lihog niya. Mao na nga wa magtan-aw ang Ginoo sa kabata ni David. Wa magtan-aw ang Ginoo nga si David wala ka training. Kung sa tuwa pa karon si David wala ka eskwela Bible school. Si David wala ka eskwela og mga kaapil og mga training diha. Pero tungod kay nakitaan sa Ginoo nga adunay kasing-kasing si David nga angayan mahimong hari. Takos mapainobsanon. Mainodlukon sa Ginoo. Angayan siya sa akong dihog. Mo nang ako siyang gipili. Ako siyang pilion bisag sa pananaw sa mga tao. Ordinaryo ra siya. Ultimo ra siya. Way training. Pinakaubos. Bata pagyud. Dili angay makigubat. Pero tungod kay sa pananaw sa Ginoo iyang kasing-kasing, siya magiangayan. Amen. Siya magiangayan. Mo nang gigamit siya sa Ginoo. Si David igsoon anointed. Why? Because gi-anoint siya ni Lord. Anointed siya nga tigduyog og instrument. Di ba ako na ning gibalik-balik ninyo? The moment David play atong gitawag og harp man to siguro, if I'm not mistaken.
Sadyang mutugtog na igsoon ang iyang giplay nga instrument. Ang katong evil spirit nga nagsamok-samok ni Haring Saul, mulayas, anointed si David. Anointed si David igsoon, no? And then, aside from that, si David ang nakabuntog ni Goliath tungod sa dihog sa Ginoo. Apan, abi nyo maigsoon, kung si David igsoon dili pa mapainobsanon, kung si David igsoon hambugiro pa, fried chicken ba? Fried, na garbo. Do you think si David i-anoint ni Lord? Dili pod. Si David igsoon nakadawat, naka-receive sa anointing ni Lord sa gahom sa Ginoo tungod kay iyang kasing-kasing igsoon. Nakit-an sa Ginoo nga angayan, takos, kapiyalan, kasaligan. Mo nang wala magduwa-duwa si Lord pagdihog niya. Ug ang resulta, wow, grabe. Amen. So in other words, mga igsoon, ang punto na ko is to all of the viewers right now, gusto ka magpagamit sa Ginoo. Anyway, before we continue, naday ko'y last Sunday nami cottage service. Akong giingnan ng mga leaders na to diri nga. Dapat mag-andam mo sa inyong kasing-kasing. Andama yung kasing-kasing kay every now and then, daghan mo invite ra ba nako, nagay mga invitation ako mga igsoon nga yung balibad ko. Kay di ko gusto mawala og Sunday. Gusto ko nga mo yes sa ilang invitation. Gusto ko nga mawali mo. Kay akong asawa, mauban man ni nako. No? Gusto ko nga mawali mo. Nya ako silang giingnan nga, ayaw, yes, maayo man ang mag-anda mo, inyong isulti, mag-anda mo outline, pero ako silang ipranggahan. Apan labaw tanan, andama inyong kasing-kasing. Ako silang giingnan, akong mga leaders, Ikson. Ako silang giingnan. Ako, kabantay mo nako, magwali ko bisan asa, bisag dako nga event. Tag-as ba ko gisuwat? Tag-as ba kong outline? Wala. Pero akong gi-prepare akong kasing-kasing. Kay once ang imong kasing-kasing andam na, diretso na ang imong istorya. Giyahan ra ka ni Lord, giyahan ka sa Holy Spirit. Pero bisan pa og sakto imong outline. Grabe imong mga reference, mga connected verses after verses. Pero imong kasing-kasing igsoon, dili ayos atubangan sa Ginoo. Naay conflict or naay unsettled issue din, dili gyapon ka maepektibo. Masapid-sapid pa ng baba nimo. Apan kung ang inyong kasing-kasing andam, maunay gibasihan sa Ginoo. Amen? So mausa na si David igsoon. Si David igsoon gigamit sa Ginoo. Si David igsoon gipili sa Ginoo. Si David ordinaryo ra, di unta angayan, pero sa pananaw sa Ginoo siya magiangayan. Amen? Siya magiangayan kay ang gitanaw lagi sa Ginoo ang kasing-kasing. Ang gitanaw sa Ginoo ang kinasuluran nato, no? Wa siya magtanaw kung unsa man ni. No, wala siya nagtanaw sa gawas. Praise God kung talented ka. Praise God kung gifted ka. Praise God kung maayo ka mo storya. But how about ang sulod na to? Kay diri ta magdaog, igsoon mo na giingon, sa dihog magdaog. Ang maayo, diferensya na sa dinihogan. Kuha? Ang maayo, pwede ka maayo muwali. Maayo kay ka mo kanta. Maayo kay ka mo storya. Hanay kay ka mo sultig pang Ginoo. Pero natug ang imong istoryan. Why impact? Wa matandog. Ang dihog lahi. Kay bisan igo-igo ra imong istorya. Samot nag maayo ka mo storya. Samot nag-anad ka. Nya na pa jud dihog igsoon. Lahi og impact. Lahi og impact. Resulta ang dihog. Kay ang katong mga nahikatulog, sigurado nga makahinuklog. Og ang katong kasing-kasing gahi kay nga lisod yun, mahumok, siguradong madugmok. Pinaagi sa anointing ni Lord. Mauna ang anointing, importante kay na. Amen? Importante kay ng anointing igsoon. Og ang anointing, nagdepende na sa tong kasing-kasing. Si David igsoon gi-anoint kay ang iyang kasing-kasing nakit-an. No? Kasing-kasing ang gitanaw sa Ginoo, tanaw ang ebidensya. Ingon siya, ayaw pagtanaw sa iyang panagway o sa iyang pamarog kay dili siya mo'y akong gipili. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao. Kay ang tanawon sa tao maong panagway. No? In other words, ang ato ni siyang palawman, ang tanawon sa tao panagway, asam ng panagway panlabas, no? So in other words, ang tanawon sa tao ang makita lamang sa ilang mata. Pero ang gitanaw sa Ginoo ang dili makita sa tao. Ang motibo, ang kasing-kasing, kung angayan takos bata.
Kapiyalan ba ta sa panalangin sa Ginoo? Kapiyalan ba ta sa iyang anointing? Angayan ba ta nga iyang dihugan? Again, Exxon, this message for us tonight is, gusto na ako ipaabot ninyo nga si Lord nagtanaw sa inyong kasing-kasing karon. Bisag unsaon na to paggamit sa Ginoo, pero napa kay mga butang sa imong kasing-kasing nga dugay ra kang gipadaygan sa Ginoo, gikonbiktar nga i-surrender. Kung wala na nimo gi-surrender, Exxon, dili jud ka magamit ni Lord effectively. Again, gitanaw ni Lord ang atong kasing-kasing. Diri siya nagbase kung iya batang bubuan sa anointing. Diri nagbase ang atong kaepektibo, atong kasing-kasing. Amen. Si David, effective instrument ni Lord. Why? Kasing-kasing niya. Iyang kasing-kasing igsuon putli at ubangan sa Ginoo. Wa siya gitago-taguan. Na siya kasing-kasing mapainobsanon, masinugtanon. Dili ba lang. Taman, mayo rag istorya pang Ginoo, pero ang kasing-kasing, there's something wrong. Amen. Now, to all of the viewers right now, mangutana ko ninyo, kumusta yung kasing-kasing karon? Kumusta igsuon ang iyong relasyon sa Ginoo? Kumusta ito mga butang nga gipadayag sa Ginoo nimo nga angay nimong buhian, angay nimong kalimtan, angay nimong talikdan? Imo na ba nang gilihok diha? Kay hangtod dili nimo buhaton ang ipabuhat sa Ginoo, dili jud ka basta-basta dihugan sa Ginoo. O kabalo ba mga igsoon, if we want to become an effective instrument ni Lord, kinahanglan natay kasing-kasing nga fully or totally surrender sa kabubuton sa Ginoo. Wala tay tagu-taguan. Ang gidili, buhian. Ang gibawal sa Ginoo, talikdan. Amen. Ang gipangita sa Ginoo, putli nga kasing-kasing igsoon. Amen. Kay diha nimo masinati ang pinasahi nga dihog ni Lord. Diha nimo masinati, matagamtaman nga magamit ka ni Lord nga pinasahi sad nga paagi. Nindot kay impact imong Kristohanong kinabuhi. Nindot kay bunga ang ministry nga gipiyal ni Lord sa imuha. Amen. Basta ang imong kasing-kasing kapiyalan sa angay nga ipiyal ni Lord. Again, si Jesse igsoon daghag anak. Iyang anak na siya mga anak nga mga sundalo, pero iyang gipili inon katong dili sundalo. Kay nakita sa Ginoo nga among all the sons of Jesse, si David lamang ang naay kasing-kasing nga angayan sa iyang anointing. And the rest, pang pisikal lang. The rest, mga gifted lang, mga talented. No? Pero ang ilang kasing-kasing naay problema. Mao nang wala sila pilia sa Ginoo. Praise God kung naay nagtan-aw nga mga talented mo, mga gifted. Labing maayo pag yun ang inyong kasing-kasing igsoon is right towards God. Kuan kini, anang nisibo bitaw sa kabubuton sa Ginoo, naka-align kanunay sa pulong sa Ginoo. Kapiyalan ang ngayan pagabubuan sa iyang dihog. Bisag unsa ka ka-ordinaryo igsoon, daghang nangutana na ako. Pastor, gusto ko magpagamit sa Ginoo pero asa ko magsugod. Pastor, wa ko'y training. Ako silang itubag. No, yes, lakaw lang. Andama lang imong kasing-kasing. Then walk. Move forward. Makita ra na nimo. So, ay, pagamit sa Ginoo. Giyahan ra ka ni Lord. Ipailuna ra ka ni Lord kung asa jud ka nga iposisyon niya sa ministry niya. Lakaw lang. Andama imong kasing-kasing. Pag matinud-anon sa Ginoo, isurrender ang angang isurrender. Itugyan sa Ginoo unsa man ang tanan nga mga babag diha kay padaygan man jud ka sa Holy Spirit ana. Unsa may mga hugaw-hugaw diha kay dili man ganahan ang Ginoo na no. Before ta gamiton sa Ginoo na jud gitawag cleansing. Hinluan ta igsoon aron mahimo tang angayan. Kay ang dihog sa Ginoo balaan na. Dili na basta-basta mo daloy. Dili na basta mo kanaog kung naatay hugaw. Amen. Mao na igsoon nga si David nakit-an sa Ginoo nga masinugtanon, matinud-anon, mapainobsanon. Iyang kasing-kasing angayan, kapiyalan, takos mo ang iyang gidihugan. Amen? Dili man siya angayan sa pananaw sa mga tao, pero sa pananaw sa Ginoo, oh, yes, dili siya angayan. Para ninyo. Ultimo siya para ninyo. Ordinaryo siya para ninyo. Mura lang mo nakaminos niya, pero akong nakita iyang kasing-kasing nga angayan, takos.
sa dihog nga akong giandam. So siya akong pilion. Kay the truth is this. Yes, si Lord siya lay bahala mo equip nato. No? Siya ay bahala mo puno kung unsa may ato ang kulang. Amen? As long as ang atong kasing-kasing is right towards Him. Or ang atong kasing-kasing igsoon, kanabitong connected yun ni Lord nga, kanabitong atong kasing-kasing igsoon, ang ngayan, kapiyalan, takos, kasaligan, din walay rason nga dili ta dihogan sa Ginoo. Kung atong kasing-kasing kanang bitaw nang naabit tayo gitawag og fully tibuok surrender to the will of God igsoon din. Walay rason nga dili ta niya dihogan. Walay rason nga dili ta niya gamiton. So ako mong encourage karon igsoon, ayaw tan-awa kung wa kay training. Ay tan-awa kung Lord, wa di man ko kamo no. Andamay mong kasing-kasing. Kay diha sa imong kasing-kasing magdepende, magbase ang iyang anointing. Amen? Once makita ni Lord nga prepared na ka, kapiyalan, kasaligan na ka, kay imo nang gibuhian ang angayng buhian. Imo nang gikalimtan, gitalikdan ang angayng talikdan o kalimtan. Din dihang dapita or dihang that moment, igsoon, diha na kadihogan sa Ginoo. O kung atong pamalandungan ang story ni David igsoon, because of that anointing, iyang gibuntog si Goliath nga higanti. Nga grabe, it's clearly a mismatch. Of course, bata siya. Bisan pagali iyang mga igsoon nga sundalo, mismatch man, kahiganti man. Pero sa kabata ni David, sa kagamay ni David, og dili siya eksperyensyado og kanabitaw ang gitawag og professional fight, ang usa nga nakahatag niya dakong advantage kay naa niya ang dihog sa Ginoo. Amen. Naa niya ang anointing ni Lord, and according to the word of God, only the anointing can break the yoke. Bungkag, bugto tanang yugo sa dihog sa Ginoo. Amen. So, it doesn't matter kung bata ka, ultimo ka, ordinaryo ka, as long as gi-anoint ka ni Lord anang a calling, then walk in that calling. Effective ka diha igsoon. Amen? Basta gitawag ka sa Ginoo, gi-anoint ka ni Lord, kay nagpagamit ka, lakaw diha mo na importante. Sigula kay training igsoon, mas maayo pud mo training ka, pero magmatter ang anointing gud igsoon, imong kasing-kasing, as long as giandam na nimo imong kasing-kasing sa Ginoo igsoon. Kay maunay pinaka gitutukan sa Ginoo. Maunay pinaka gitanaw sa Ginoo. Maunay gitagag pinakadakong importansya sa Ginoo aron iya tang dihugan, aron iya tang gamiton effectively, aron iya tang bubuan sa iyang gahom ang atong kasing-kasing. Again, to all of the viewers right now, mangumusta lang dayo, kumusta yung kasing-kasing igsoon karong taknaa? Kumusta yung relasyon sa Ginoo? Kumusta inyong commitment ni Lord, inyong personal devotion? Kumusta inyong panahon sa Ginoo? Amen? Diha magbase ang dihog sa Ginoo. Again, igsoon, kung gusto ta magpagamit sa Ginoo, to all of the viewers right now, kung gusto ta magpagamit sa Ginoo, simple ra kayo. Andama ang kasing-kasing ninyo. Andama yung kasing-kasing, then this time just ask the Holy Spirit nga, Lord, unsa may angay na kong buhian, angay na kong isurrender, padayigi ko. Amen? And then, kung makapfeel ka, naigi-impress si Lord ni mga something mauni, buhata dayon. Once imo nang buhaton, gamiton dayon ka sa Ginoo sa pamaagi nga talagsaon, kay sa iyang dihog, bubuan man kaniya. Amen? Again, ang anointing ni Lord, nagdepende sa katakos sa imong kasing-kasing. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this evening. Salamat, Ginoo. Ikaw nga Diyos, base sa imong pulong, wa day ka nagtanaw kung unsa mi ka gifted, talented, or will train ba mi, ug unsa mong nahuman, kasing-kasing ang labaw nimong gitanaw. Ang mas gitutukan nimo Ginoo ang among kasing-kasing. Kay diha magbase imong anointing. So Lord God, I pray to all of the viewers right now, nga ampingan ginamo ang kasing-kasing, kamaomi unsaon pag gwardya sa among kasing-kasing, Lord,
And I pray, Lord God, to all of the viewers right now nga, aduna mi kasing-kasing yun Ginoo nga masinugtanon kanimo. Kasing-kasing nga fully surrender sa imong kabubuton. Dili magbuot kung dili magdepende nimo. Kasing-kasing nga kanunay mapainobsanon, madinawaton Ginoo. Kay mauna imong gibasihan aron imo ming magamit effectively. Like David, ultimo ra Ginoo. Ordinaryo. Walay training nga as a professional soldier. Apan imong gigamit effectively, imong gidihugan Ginoo. Imong gitagaag pinasahi nga gahom tungod kay ang kasing-kasing angayan. So Lord God, gusto sad mi may sama sa imong alagad ni sa David Ginoo. Tabangi mi Ginoo. I-reveal Ginoo everything inside of us nga angayan namong isurrender nimo. Tabangi mi Ginoo kay gusto mi nining katapusang mga adlaw magamit nimo effectively nga makadala mig daghang mga kalag diha sa imong tiilan Ginoo. Gusto mi magpagamit nimo Lord God. The best way nga pinakanindot nga pamaagi Ginoo nga magpaabot mi sa imong pagbalik nga sigurado jud ming madala kanang busy mi nga nagpagamit nimo. So Lord, dili sad mi magamit nimo effectively kung there's something wrong na ay unsettled issues sa among kasing-kasing. So Lord God, right now I pray nga imong i-expose Ginoo, imong i-reveal Ginoo kung unsay angay na mo buhian, unsay angay na mo talikdan, kalimtan Ginoo, i-give up. Tabangi mi Ginoo kay gusto mi mahimong instrumento nimo nga epektibo ning katapusang mga adlaw. Gusto na mo masinati imong dihog nga pinasahi Ginoo. Kay ang imong dihog may makapaepektibo na mo. Sayang ang kamaayo na mo istorya, mo wali, mo kanta, or anything among himuon para sa imong kamayan kung walay anointing gikan nimo. Dili mi magmabungahon. So Lord God, again we pray. Unsa may angay kuhaon sa among kinabuhi Ginoo, i-reveal padaygi mi Ginoo. Aron Ginoo among kasing-kasing matawag og fully surrender gyud Ginoo sa imong kabubuton. Salamat Lord sa imong mensahe again. Thank you so much. I pray kani nga message nimo maghatag na mong motivation nga magpagamit gyud mi nimo Ginoo bisan ultimo ra mi, ordinaryo mi. Wala ba mi ka eskwela Bible school? As long as andamon lang namo among kasing-kasing kay diha day ka nagbasi Ginoo. Thank you Lord God for your word. Salamat Ginoo. I-bless tanang viewers karon. And again I pray sa tanan nga nagtan-aw karon Ginoo, kutob sa makadungog ani makaabot, asa man ni makaabot ang nga live kani nga prayer. Lord God, unsa man ilang kahimtang karon, nakita na nimo, walay matago nimo Lord God. So Lord God, right now I pray, mamuhat ka sa ilang sitwasyon. Unsa may ilang problema, tagaig solusyon, tagaig kasulbaran Ginoo. Unsa man Ginoo ang ilahang kabugat karon. Unsa man ang ilang pinakanid karon nga milagro Ginoo, imong i-grant Ginoo. Imong ihatag kanila Ginoo in Jesus name. I pray Lord God. Imong milagrosong kamot mulihok sa ilang sitwasyon karon. Kung asa sila tabangonon, tabangi Ginoo. In Jesus name. Thank you Lord. Among gibarugan imong saad sa Jeremias 33:3 nga tawgon ka namo, mutubag ka. Ug dili lang kay mutubag ka nga tubag-tubag lang, kung dili mutubag ka ug magpakita kag dagkong butang. Kay bulungang butang nga wala pa namo na sinati. So Lord God, we claim your promise. We stand in your word. Nga magpakita ka og mga kahibulungang butang sa among mga kaigsuonan karon nga nagtan-aw karon in Jesus name. And we claim that victory right now. We claim that miracle right now. In the powerful name of Jesus Christ. Salamat Lord. Base sa among gikinahanglan, imong ihatag Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amo ka nang gi-claim Ginooban sa dakong pagtuo. Himo lamang ming angayan, kapiyalan takos kasaligan aron imo ming bubuan Ginoo. Mao kini among pagampo amahan, amo kining gipangayo, giangko na daan ang kadaugan ug gipasalamatan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao imong bugtong ug personal nga manluluwas. Amen and amen. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Praise God. Hallelujah. So that's all for tonight. Igsoon, see you again next time. Di ko musaad og kanusa kay tomorrow busy jud ko, no? Pero kibaw na mo maningkamot ko igsoon basta naay opportunity, I will always grab it. Di ba? Akong gisaad ninyo para mag-live ta igsoon.
priority gud nako ang buluhaton sa Ginoo. Amen. So niningtak na kung ibalik ang tanang dungog ug himaya sa katong buhi nga Dios. And again, thank you kayo, no? Salamat mga viewers, followers, subscribers, and again and again, sa wala makabalo sa atong YouTube channel, na sa caption ang link, no? I-click ninyo diha, dalhon mo sa atong YouTube channel. Unsay akong purpose, dili para makwarta. Akong purpose igsoon kay daghang nag-request nga dali ra daw nila ma-download, ma-save unya masunod nila ang ato ang mga live videos. Kaya ako maning i-upload dito, no? So mao na akong gusto may tabo, no? So para ang uban ma-aware og sa wala makibalo igsoon, naa ang link ani nga caption ani nga live na to. Ni-click ninyo, dalhon mo sa atong YouTube channel igsoon nga ang pangalan naka-name is Mabungahong Kristohanon gyapon. Ayaw tong Kristohanong mabungahon. Nahak na to. Wala na to igsoon kanang Mabungahong Kristohanon, bag-o na siya. So gamay pa atong followers diha, kuan pa. Imagine atong followers diri is 100, almost 152,000 ta. Dito 300 plus pagid taon. No, so pwede ra mo subscribe igsoon, walay bayad ato igsoon, no? So again, that's all for tonight. And before I end this, ako mong gi-remind nga, invite your friends to follow our page para ma-bless pud sila, no? So amping abanti ta kanunay igsoon unya. I pray nga sa atong pagpahulay karon, pagpangatulog, ang gahom sa Ginoo yang presensya magauban kanato. Og sa nasa lain-lain kanasuran nga buntag ron, udto or hapon, ang Dios magapanalangin kaninyo. Ang inyong mga lakang giyahan sa Ginoo, tanang buhat sa inyong kamot panalanginan o paboran sa Ginoo. Amen. So good night everyone. See you again next time. Again, to God be all the glory. God bless.